Mabalan ba sa Wala linya? ta ba sa ilang mga nahanap. Wala mga kulihan ka sa lang. Kana sa katuig mo. Diyan ang distance. Kita kay. Tapos parang distance. Namay. Nasa ng panahon baguan ba kaning sisa sa sagusa. I love you, pare. Tara man yung pare, wa madare. Mau na ni Rob. Hello. Hello. Okay ra po na kay Dabang murag istorya ndang pakatawa. Uy, dali kay mular ka ra bakas kamura kulalitan ti. Ricardo dali saya. Kami si nagdo sila si mga rinyo siya di mo na. Aron pagduyo ko pag sunod sa ilang mga sinagtanay buhay nga sila maganda na ay kaya sa tuwa hanggang naman yung kumag Okay ra. Ikaw man mabuwang na mo. siyempre dito sa among baryo barangay sa mga kinaidahan kinaiya ba wa pumasayo na ni o unsa tay na patakaran sa sabot-sabot Kanang tuig-tuig. nga na karon ini laki amo man ganang giingon nilang naay butangan sinagi inang sa kahimig gumay Kanan. Mahog mga murag kapilikan. Mas wado putog matas taas ag panahon kay Di, okay ra sa katigong di pa siguro sila mga nahon na og pwede ba makasal siya di ba Nabay kasaban. kasaban ba mas wado na ko dyan Mabalan ba sa wala ta linya? ba og sa ilang mga nahon na wala mga kulihan ka sa lang. kana sa katuig mo. Diyan ang distance. Kita kay. Tapos parang distance. Namay. Nasa ng panahon baguan ba kaning sisa sa sagusa. Adios. Kimondol. Ginaji asawa kong obet. Karimba. Kana ba mas wado pa nun na kanang sa katuig pa kay murag ma-analyze po sa usawa sa duga na sila naka ang kuan hawi kita kay boss panahon Pait man ning gugmanga. Salipdag na akong magong ayit. Salipdag na akong ni ayit. Brad kita ra batas lain kalibutan Sige naman. Sige lang. kita ra pa po Itong gugma. magpreta Ligon. salamat nga okay na mayo ang ilang kasal pohon Humanang mo. sige magpreta Humanang mo. ikaw Brad Humanang mo. Humanang mo. Sa ngalan samahan sana si Jesus Espiritu Santo. Lord, nagpasalamat kami Lord nga ang kaming kapon karon magmalampuson ang ilang ang sabot-sabot matag isa kanamo. Natong ta Lord nga ang among bagong kasalonon nga magmalinawon sila. Andam sila mudawat ug sa kasakit ug kalipay gining tanan Lord among pasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak ni Jesucristo nga among Ginoo. I love you, Baran. I love you, Barad. Kadring muna wa. di love you Napa may istorya tagalakinan kinahanglan tong istorya Oh. at tagalakinan
Kinala mo istorya na. Ah. Manong, gusto rin ako nus bilin. Oh, bilin. Pangod. Ay, istorya mo ng pangod. Oh, ang pangod kay... Dali magod. Ay, naku, ang balon. Pero may nautan na rin. Tuman. Ginoo. Ginapasilawan sila. Sila? Oh, may istorya, may sponsor. Ano ninay? Bumalik ang gusto. Ha? Di ako ninay. Hoy, isa mo na eh. Big smile words. Hindi ba ilag? Hindi ko ilawag. Ano yun? Hama na ni. Pre. Paring doon. Atak. Agad. Depensa. Pre, kakao. Hindi mo yan. Gara-gara niya.